mga tol. So muna ang clutch shoe sa itong motor mga tol. So muna sulod sa clutch, primary clutch na to no. So medyo mirag hilis-hilis na siya kamay mga tol. Pero wa pa tay budget. So pwede pa ipagtiyagaan na itong mga pila ka bulan mga tol. So mag-ilis lang ta rubber damper ani mga tol. So diri sa sulod sa clutch bill mga tol, kanina na washer mga tol. So importante kay na mga tol no. So ayun yung kalimti. Diya lang sana siya kay di man nato natanggalon mga tol. Ibalik lang nato na. So bungkagon sa nato ning clutch yung mga tol kay puli na to rubber damper no. So nasa sulod ang rubber damper ani. So tanggalon lang nato yang tulo ka lock ring mga tol o circlip lock no. Ligwaton lang nato na og clutch screw mga tol. Tanggalon nato ni marag mga washer niya. Then ligwaton na to ning clutch shoe kaning nay murag punuan niya mga tol para matanggal na to no. So tanggal na siya mga tol. So nga ni mag-disassemble mga tol no. So nadre ang rubber damper niya mga tol no, kaning nasa ilalom sa clutch shoe mga tol. So pulihan na to ni kay gahi na kay siya mga tol niya, napihing na siya. So ligwat to lang na to siya no. So limpyuhan sa na to mga tol. A few moments later. So manatag limpyo mga tol. So mo na tong ibalik. Amo na itong ipuli mga tol nga rubber damper niya mga tol no. Genuine niya siya mga tol. So tanaw mga tol laraw. Ang daan mga tol pihing na siya mga tol no. So ang bag-o dili pa. Dingin jud. Dapat dingin jud siya. So diri ni siya ibutang mga tol. Kaning nay murag dawil niya mga tol. Kana tulo ka buhok. Then tanga na to city gamay mga tol para mo danlog siya. So balik na to ang clutch shoe mga tol. So pwede man ning clutch shoe sa asa ibutang mga tol no. So paano siya problema og makabaliktad basta ibutang yun ning tolo. So ana na siya tol. So katong rubber damper tituto siya moigo po sa iyang kanal mga tol no. So balik nang tulo mga tol. So itaw na to ang iyang spring mga tol. So naon ra pagtaod mga tol no. Ang simple ra kay mga tol. So naan ni siya sabitanan mga tol no. So di mo malipatan ni kay nani siya sabitanan. So kaning tulo kay spring, pwede ra po ni siya og magkambyo-kambyo mga tol no basta mataod di siyang tulo. Parehas ra man ni sila. So okay na tol. So ibalik na nato tong mga kaning mga lock niya tol. So sa ilalom ning naimurag kanal mga tol ana. Ya pagkahuman kaning nipis nakakulob na siya mga tol dayon kaning sa ibabaw. Plain siya ang sa ibabaw mga tol. Ya taod na to ning lock. Kinahanglan ang iyang baba mga tol na sa gawas mga tol. Pagawas siya. Kaya uging kasog matanggal siya mga tol. So sulod yang lagpot no. Pero tagsara ni siya matanggal mga tol. So ana ra ni siya pag plies lang na to mga tol. So okay na mga tol. So nakambihon na to rubber damper no. Nya na simbol na to mga tol. So pwede na to na ibalik sa atong motor mga tol. Goods na ni mga tol.